siguro ni ulangas. Lumbos. Wala ka video. Gahe gid siya. Didot maya? Hindi ko mulang. Ayun, old parts. Wala rin gitawad kay gahe. Ganira. Tension na yan. Chain. Sige. Walay mo agas nga oil sa BBTI. Kana walay mo agas nga oil. So mo siguro ninungdan sa tingaw. Kinilista nag timing chain. Sulayan sa glantaw. Gawa. Na. Iya, lalom na po, pabira lalom. Hop. Duag yung connecting rod. Pakita ko ba? So muna ang sa lalong muna ni baras bangag. Kani yung may aning bangag. Ito to bangag. May bangag. Muna ni baras bangag. Yung may gayang hugaw. Yan ang kaning usa. Hindi kami po ang bangag kay napirat. Yan yung usa nawala na yung bangag. Then napirat. Ano dahil na siyang napirat. Usap yun siya, deform. Grasa man eh. Ha? Grass. Kita na magasilan kami. New. Old. New and old.